Usa sa mga programa sa Sangguniang Kabataan sa Misamis Occidental ang Pabasa Program. Kini nga programa ang initiative kini ni Provincial SK Federated President Clara May Villanueva. Niadtong Pitsa 19 ni bulan sa Hulyo nagpahigayon og Pabasa Program sa Barangay Aguada, Osamis City. Sa interview ni Osamis City SK Federated President John Phil Duay Lungsod, target nila nga mga bata nga nag-edad og 6 ngadto sa 8 anyos. Gusto lang nila nga makatabang sa pagtudlo sa mga bata o gingon man usab matudluan ng mga bata unsaon pagsabot sa ilang gibasa. Aim gid namo ani Sir Dodong kay aron among ma-encourage amo ang madasig ang mga batanon, especially ang mga bata ages kanang mga grade 1 6 to 8 years old. Target namo nga matutukan, matudloan sila unsaon pagbasa and also how to kanabang pagsabot sa ilahang gibasa. Of course, sayod man ta nga at least sa ingon ana ba nga gagmay nga butang Sir Dodong naa ang SK nga mo counterpart pod sa tuang mga teachers, mo counterpart pod sa tuang kanang mga ginikanan which is basic ramani nga mga buluhaton nga kaya mo gud namo gud sa mga youth, kaya namo sa mga batanon. So nganon dili man namo buhaton nga tawag ani makahatag mi counterpart no sa amo ato ang mga hingtungdan. I mean ato mga teacher kay nag-eskwela man ato mga teacher, ato mga ginikanan. So at least counterpart namo ni sa youth. Si Osamis City SK Federated President John Phil Duay Lungsod. Gidugang ni Duay Lungsod nga kung unsa nga lugar ang sponsor sa ilang sesyon sa SK Federation adto sa himuon ang Pabasa Program. Matag bulan kini nila nga ginahimo hinoon wala pay formal nga launching ang maong programa o plano nila nga karong bulan sa Agosto atol unya sa Linggo ng Wika formal nila nga i-launch sa maong Pabasa Program. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.